Taga kay Migos Losanan at may padulong sa sapa. Sakyan na lang may padung dito sa sapa kay taon wala jud may tubig sa amo. Kay wala may agwas. Kaloy ana ta ani sa panahon pag-aantag na siyang makapataod ta og kanang tubig biso jud kay may tubig importante ang tubig dapat na gyud nato kay may magdaog limpyo sa ato ang pangkaugalingon panghugas kaligo. Tapos init kayo. Padulong isa sa pa kay dagan kay Migos Losanan. Tulok ka bangka. Ano ni guys, nani resulta sa way tubig at kay kulingon. Napundok. Nakatulog na ta dito sa sapa. Ato ni sa kanto mo. Kay dito limpyo ang sapa ug ginaw ug bugnaw pa jud. Dito minamantas kay kabiyan na to ato Mo na amo ani ha. Ran, lang ni. Kuyo ini si Gonzo, bidaw sa kay sa pamsamsaw. Ano ni karon ang among resulta sa among kulingon. Napundok kay walay tubig. Dagway enjoy jo tanawa. Nami sapa diri sa duol pero di mi ganahan diri kay hugaw ikabuntag. Murag magbuwa tungod sa naamagay kuan sa babaw pabrika. Siguro sa gusto una kay magbuwa man. Mababaw lang kay wala may kuan dito limpyo man sa babaw. Yang mao dani ang poultry diri sa lawyer sa una. Gamay na rin nabili ng pagbuban. Muna dapat diri ang gitrabahoan sa una sa akong bana. And roller poultry. Sa una yung trabaho. Maglagod mga bantris. Diri muna diri ang nature spring sa una. Ari diri magkaw sa una ang mga kuan. Truck sa nature spring nga dagko. Nya karon ang unang nailahan kuan dira. Muna ari diri magkaos nya amo ang balay diha sa una. Di ami napuyo sa una buntod. Nahawa na sad ni. Nahawa na sa nature spring. Mingaw na kayo. Ay hapit na taron naabot sa sapa nga ato adtuan. Kay tapi kaskin na kay. Dili daw madali tug na og matanya dang kuan. Kamera ang gigit sa tika. Ay bridge padulong 35. Ari ta kuskus. Bati man diri wasusan gid ang lumot. Mo ganyan kong gingon ato lang. Balik na po dito. Balik na po ha. Kung nasa toyon diri. Dito na po. Asa ka? Uy! Asa ka? Ito na lang kabaw di ay. Wala ka yun. Balik sa aming babaw. Driver magaganda sa driver. Itag tarong nga pwesto nga para matarong sa itong waswasanan. Hindi pa sa babaw po. Nagdor-dor, nataaning mga waswas. Nagdadag yan. Malaman. Dong, kumpiyansa ka doon. Rabali sudong. Madaka doon. Sumat doon. Garap niyo. Uy. Bukaan kayo galon. Itong ka mahog ng galon. After kakahog. Pag-ampi. Nagod dili na tayo magkabad doon. Driver, nasa iyang ganahan. Ayan sa Panay Bridge. Para sa kantong. Kita rin po. Hindi po kasama din kay Kuting Bugnawa. Kaning karsadahan. Mo ni ang katong abitay anod na sakyanan katong baha. Pick up na po. Diri ko dapitan na ano, mo ni sapa. Diya na sapa. Diya ko nasangit ang dako nga bato ay. Kana. Ano siya diha. Diya ko na ano. Was-was. Ang diri dapit. Ari ta diri ng was-was. Pagantong mga ligo diri. Pwede ra imo ipasod. Atras ka gamay. Mga ganun labaw. Mga kaibabaw.
sa dito budiri mo. Ah. Mak. Sapa ni gikan di ay? Pero malungag lang siya. Malungag ra. Pero mainom dili. Ang nana mo nang gagawin kay sangkap mo sa langob. Ha? Namang kaya sa mga isang minum sa ani. Sangkap mo bisa sa kuan langob. Sa langob dili gikan nga tubig di ay. Nakay nibad lang kay makas kinis tubig. May nibad lang namo kuan. Kada sa awas. Okay ra maganda ka dikan kuan. Nagunsa man napabalong guro mo diri gapon. Sino nilay karon diri? Kadang gila sila. Ang host ah. Gikan dito sa babaw sa langob daw ni gikan. Gitauran og host para pray sa mga tao dito sa bus. Tara. Ulit na ta. Yun na mga person. Thank you for watching. Wala nang habilin? Wala sapa. Pauli na ni padulong. Kaya nakadaan na ni tubig, o nakahuman na ni pangwaswas, o nakaligo pa dun ni. Kami nagkaos atong nasanggap atong may host dito. Limpyo man daw to gikan sa langob ang tubig. Tanawan na diyang nga di masikaran na magkahugaw. Basta man ka na. Ayan, naramang ko. Bye-bye.